Nagprotesta ang mga Pinoy para ipaban o dili ipadayon ang concert ni Lady Gaga sa Pinas atong May 2012. Kay kuno ang mga kanta ni Lady Gaga ug si Lady Gaga daw mismo is pang demonyo-demonyo daw ug mga message sa kanta. Tungod aning kantaha o Get Up ni Lady Gaga, gituuhan gyud sa mga Pinoy nga anak gyud sa devil si Lady Gaga. Naka sa devil ha! For today's video atong hisgutan ang kinabuhi ni Lady Gaga nga di umano kampon ng kadibelan. Tara, istorya ta. Si Stephanie Joanne Angelina Germanotta or mas nailhan nato sa pangalan nga Lady Gaga was born on March 28, 1986. Gikan sa isa ka relihiyoso nga pamilya ug aktibo gyud sa Catholic Church ang iyang mga parents. Maong si Lady Gaga is didto sab nag-enroll sa isa ka Catholic school nga puro ra babae tanan estudyante. Formal ug disiplinado gyud sab nga mga traits ang nakuha ni Lady Gaga sa iyang school, pero sa iyang kaugalingon murag kulang daw kay formal ra daw kayo. Unya hilig mong gyud sab ni siya mga gara-gara. Nahimo pa ning hinungdan nga permi siya i-judge sa mga tao sa school ug mabuli pa gyud siya. Teenage years ni Lady Gaga, gasugod na siya perform sa mga clubs. Kamao na gyud sab kay 4 years old pa lang dahil ni siya nahilig sa music o ginatudloan na sab siya piano sa iyang mama. Padayon siya sa music ug niskwela siya arts and music sa New York University. Daghan gyapon mga doubts nga iyang madawat nga di gyud daw siya musikat sa music ug ginaingnan sab siya nga wala siya pag-asa sa music industry. Year 2005, nag-drop siya. Focus siya sa iyang kaugalingong passion sa music. Naka-record siya mga kanta kauban ng bisag kinsa na lang nga mga record producer. Okay na unta tong dagan sa iyang kinabuhi, pero naay isa ka mananap ka producer nga nag-interes sa iya ha. Gina-blackmail siya nga pang diliton tanan iyang mga binuhat kung di siya mosugot nga magigbembang aning mananap nga producer. Dili lang once, kundi kapila ka beses pa gyud nahitabo nga gipanamas-tamasa ng iyang pagkababae hangtod sa nabuntis gyud ang atong bida. Post-traumatic stress disorder ang ginangatan ni Lady Gaga. Og 6 years kapin niya ginatago sa iyang mga parents ang panghitabo ug pag-abot sa 2014 didto na siya nakakuha kusog nga ipaibalo sa publiko ang iyang pait nga kaagi. A producer said to me, "Take your clothes off." And I said no. Ug bisan pa man sa iyang pagsapubliko sa iyang kaagi, wala na niya gi-mention ang pangalan sa mananap. They told me they were gonna burn all my music. They didn't stop asking me, and then I just froze and I just 2006, isa ka music producer ang iyang nakaila ug gitabangan siya sa iyang career, si Boss Rob Pusari. Ug mausab ni nga Choy ang nagbansag sa iyang pangalan nga Lady Gaga, nga inspired gikan sa kanta nga Queen nga Radio Gaga. Na-discover siya ni Akon ug sa wa madugay gipasign siya sa kaugalingong record label ni Akon nga Con Live. Ug 2007, diri na siya nagsugod og trabaho sa iyang mga kanta ug album. Duha-duha pa gani ang mga radio stations kay murag underground dong tirada ni Lady Gaga ug maglisod daw sila pa-play sa mainstream. Pero ang tubag ni Lady Gaga, "My name is Lady Gaga and my songs will be the future of music." Ug wa gid siya masayo paggawa sa iyang single nga Just Dance atong 2008, number 1 diretso sa US Billboard Hot 100. Isundan pa Poker Face, global hit gyapon ug nag number 1 sab sa kapin kulang 15 countries ug nihalin og 14 million copies. Albums after albums, hit after hit ug nihakot og dagang awards ug di na gid mapugnan ang pag-boom sa career ni Lady Gaga. Ug bonus trivia, si Lady Gaga is ang naghawid sa Guinness Book of Records nga most downloaded female act. Ug kauban sa iyang pag-boom, di malikayan nga makompare siya sa mga veterano nga mga artist like Christina Aguilera ug even kay Madonna. Pero anak si Christina Aguilera, wa daw siya kaila nga Lady Gaga ug di daw siya sure ug babae ba daw ng Lady Gaga. Another way of saying ba nga, she's not on my level. Ug kay Madonna sab, copycat kuno si Lady Gaga nga gusto daw magpaka-Madonna. Pero anak pa si Lady Gaga, bisag lain ang feedback sa iya ha, nagpasalamat daw siya nga matapad ang iyang pangalan sa mga veterans. Ug wa gid siya gibuhian ning mga daotan nga istorya, in fact, nangayo pa siya og sorry. Padayon ng kamada ni Lady Gaga og naka-release pag-hit nga Born This Way, Edge of Glory ug You and I. Didto na bikilang tanan labi na ang mga Pinoy sa iyang kanta nga Judas nga grabe gyud sab kakuyaw music video. Pareha ani pag-portray niya as biblical character nga si Maria Magdalena. Dagay positive feedback sa ani sa gawas, especially sa US, nga naka-appreciate sa art nga pasabot ni Lady Gaga. Pero sa mga lugar nga Indonesia, China ug diri sa Pilipinas, medyo dili inana kanindot ang pag-digest sa iyang kanta ug sa mismong music video.
ug hinungdan sa pagprotesta sa mga Pinoy nga dili ipadayon ang concert ni Lady Gaga atong 2012 kay lapastangan daw ang iyang mga kanta ug sagwa or laway daw kuno kayo tan-awon ang iyang mga style. Pero ang mayor sa Manila atong nga time nga si Lito Atienza nisugot gyapon sa two-night concert ni Lady Gaga atong May 21 to 22, 2012 sa Mall of Asia. Pero sa kondisyon nga dili daw ipakanta ang Judas or else aristuhon daw siya. Sunod ra sab si Lady Gaga ug nahimong successful gyapon ang iyang Born This Way tour sa Manila. Pero di gyapon mawala sa kinabuhi ni Lady Gaga ang iyang mga trauma sa iyang mga kaagi. Ala pa siya, I was never the winner. I was always the loser. Tungod sa mga struggles ni Lady Gaga, nakahimo siya isa ka foundation nga Born This Way Foundation nga ang mission is maggabay sa mga batan-on nga nakaagi og mental ug physical problems. Ug kabalo ba ka nga dako sab kaayo nig ambag si Lady Gaga sa World Health Organization atong COVID time. Naghimo siya online concert ang One World Together at Home nga ang proceeds is padulong sa tanang mga frontliners ug mga pamilya nga di kagawas atong pandemic. Dili man tanan nakasabot sa iyang art labi na music style. Timan niya, dili tanan makita nimo nga mga act or mga salida maunay tinuod nga karakter sa isa ka artist. Ang mga artist kasagari lahi og karakter sa tubangan ug likod sa kamera. Dili tanan imong nakita tinuod ug dili tanan tinuod imong nakita. Puyo na ba? Peace out, yo. I'm beautiful in my way.